So guys, ang atong agian guys kay bagnot kaayo. Diri pa ta mo agi oh, pa straight ta didto. So lisod kay agian ang dalan guys. So hi guys. So dara na ko siya giparking. Di naman gud kasulod dire guys kay mura na magsubaan ni dire. So ang hiluan na tong area guys kani guys oh. Kana dira ah. Padagan dire. So kani day guys. Kani. So ako ni siyang gihimong payag-payag. Pero nalungpad na lagpot man sa hangin na to ang trapal. So dili na po ni siya ligoon guys. Na maguyog-uyog na guys oh. Nalagpot man gud diyahan taklo iyahang atop guys. Morning nagkabok kay musigi siya kaulanan. So atong buhaton karon kay di man ta kasakaan eh. So maghinlo na lang tani guys. So muni atong gamit guys. Gamit taog lagaraw. Hadlok ning lagaraw guys kay nanay ngipon. Nanay bitak oh. Kapit na siya maputol. So ato sigurong unaho gamit kani siguro kay namo koy pala. So magsugod na ta guys. So kapoy gid guys. Samot na kay mahadlo ko aning lagarawa guys kay padong na maputol. So muna inaong sa ato ang payag-payag guys. So kalansay kay siya tanawon. So way bongbong yang atop. Ilagpot. So nara atong lagaraw gamit guys. So nana siya ko Andre dapita guys oh.
So init kayo guys. Uy. So guys, tama na siguro ning area ato ang nahinlo. Kay init na pud kayo. Na lantawan ninyong adlaw guys. So guys, morning area guys oh. So kani dili niya mga guys. So wala pa may kakita ana guys o kinsa nang silingana. So ang karsada nga agian na pud nato guys didto. Muna guys. So bagnot na kayo siya. So bagnot kayo ang motor guys oh. So daghan kayo siya sagbot guys.